Ulit tayo lugi, no? Yan, so, bugat na siya. From January to February. So, sakit mo na tong dughan. Kaya, abrihan siya. Hindi ka abot og December. Pero, no choice ta kay need ta mo bayad og utang kay short atong sweldo. Sige lang tagtrabaho, ay bilin sildo tungod sa atong utang. So ato ni ang brihan kung pilay sulod ani, sagol din siya na piso, na 5, na ay cheese, na ay papel. Pero dili kwarta, sulatanan. Sa bagsak. Pero kailangan nato na siya kwaon kay need ta og kwarta. So kapila na ako ni siya gitapakan for how many years na, no? Yung tapakan niya. Adan. Okay, so hapit na gid siya mapuno. Oh. Saksak sinagol na siya. Ihatag ni sa akong sister, sa akong ate. O baga na kay yang cover. Anday mo, baga na kay yang cover kay sige na ako ni siya lang katon. Then sige na po na ko siya. Kabira na po na ko siya para gamiton otro. So, ano siya mga ma'am sir? So, 2,650 ang atong naipon.